nagpreparar ko sa akong i-share kaninyong tanan, may usa ka pangutana nga misuod sa akong una-una, pangutana tungod sa mga anak sa usa ka inahan nga Hudyo nga gibunalan o gipugos pagkaon og baboy. Kasabot gipugos sila nga ilang takwil nila ang ilang relihiyon, ang ilang pagtuo. Unsay gisulti sang anak, sang mga anak, palabihon namo ang pagkamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Unsay may nasuod sa inyong nga gisulti nila? Ba? Ang pagtuo nila sa atong Ginoo. Grabe kayo. Dini nato makita kung unsay kadakong pagsalig, pagtuo, o pagsunod sa balaod sa Dios. Bisan pa sa atubangan sa kamatayon, ang ilahang gimpili ang Dios lang gihapon. Matod pa sa kaupat nga igsuon, malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot. Dili lang siya numulaban o di musunod sa balaod. Amot lang kung kita naa sa tubangan, no? Sa ini nga mga sitwasyon, handa ba ta nga ipaglaban ang atuang pagtuo? Ang pangutana nga misuod sa akong nahuna mao kini. Unsaon ako ang akong kinabuhi para nga akong kamatayon mahimo mabinungahon sa tubangan sa Dios. Ako sigurado ko katong sa ikaduha nga pagbasa nato, sa una na pagbasa katong mga anak sa inahan nga Hudyo, grabe jud ang ilang pagtuo sa Dios. Og sure ako nga naging mabinungahon ang ilang kinabuhi sa tubangan sa Dios. Ngano nangutana ko ani? Kay para nako dili ko ganahan nga mamatay, na dili makabuhat og mga butang na maayo sa sulti og sa buhat. Kay mao kini ang tinuod na makaluwas sa adlaw banhon ang mga patay. O kay bao ko nakita tanan, ganahan na sa panahon sa atong kamatayon madawat nato ang kinabuhi na walay katapusan. Busa ang pagbuhat og kamaayuhan og pagpuyo sa grasya sa Dios importante kaayo sa tanan. Matod pa ni San Pablo sa ikaduha na pagbasa, malig-on ta pagbuhat o pagsulti sa tanan nga maayo. Dapat preparado ta sa katapusang adlaw sa tong kinabuhi, kay wala ta kay balo kung kano sa takuhaon sa tuang Ginoo. Mao kini usa ka realidad na dili nato malikayan, sa gusto nato o dili moabot yun ang kamatayon sa tong kinabuhi. Kanusa wala ta kay bao, ang sigurado moabot yun kini. Murag ko sa kakawatan na wala ta kay balo kung kanusa mosulod sa atong panimalay.
Busa maigsunan, pag-andam, magpuyo ta og maayong kinabuhi, o tagaan yun kini og importansya. Dunay usa kahigayon, gagitawag ko sa usa ka pamilya, kay ganahan sila nga mag-confess ang ilang amahan. Pag-abot na ko sa hospital, tuwa ang ilang amahan. O pagtuol na ko, niyong ka, no, unsa may gusto nimo, magkumpisal ko no siya. Kaya nga no magkumpisal ka. Kaya nga ba, Father, kay miingon ang doktor kanako, nga doon ako'y cancer. Cancer sa tuhod. Unya, ganahan siya nga putlon ang ako ang tiil. Kay kung dili putlon, musaka ang cancer o mumatay ko sa usa ka bulan. Pero nidili ko, Father, kay nga naman, ako sa kiingnan una og tarong. Pero pagkatapos na mo pagkumpisal, niingon siya, Father, piparado ko nga akong putlon ang akong tiil para doon na pa ko'y panahon nga magpreparar sa akong kaugalingon. Mga kaigsunan, pwede kini mahitabo sa ito. Dili ni cancer, pero dili sa physical cancer. Pwede spiritual cancer. Naata karon sa sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili maayo. Mao na nay panahon karon nga atong putlon ang dili maayo na atong binuhatan. Pag-andam kay wa takibaw kung kanusa maabot ang kamatayon sa tuang kinabuhi. Katong mga bataan nga gitawag sa hari, kung gipatay sila, kay mao ba sila gabawtoy buhaton sa hari? Dili uy. Apan, bisag mauto na sa tubangan sa kamatayon, wa gud sila'y kulba sa ilang kasing-kasing. Ila giatubang na dunay dakong pagtuo sa Ginoo. Andam sila sa pagatubang sa kamatayon. Kitang mga kaigsunan, andam ba ta? Sa pagatubang kung itay sunod, tawagon sa tuwang Ginoo. Kamuray makatubag kini. Duna usa kahagit sa tuwang tanan, nga mausa kapamatasan na kanunay nato puy-an sa sinultihan o binuhatan, o mao kini ang pagkamahinatagon. Ang pagkamahinatagon. Unsa man atong buhaton, adlaw-adlaw pag-uman natog showers, paligo, matubag yung tagsamin. Di ba? Usahay ang atong samin kung dili nindot, kumutanaw ta sa samin, lahi-lahi ang iyang ihatag natong larawan. Dunay usaya ang ato ang ilong budako, ataw ang mata mo gamay, ang atong naong mulapad, o nga ato ang unsa pa diya bibig mihiwi, kay dili man yun hiwi. That's what we call a distorted mirror. Mausab kini usahay kung dili kanunay ato ipakita na pamatasan sa tuwang sigkatawo ang hiwi na pamatasan. Doon nagutay hiwi nga pamatasan, oy, bisag ako doon napod. Ang hagit kung saon ako ang akong hiwi na pamatasan. Walay uban kundi usbon. Usbon na to, mga kaigsunan. Mauni ang mga Pariseo
ang mga Saduseyo, mga hiwi kayo. Kay ngano, ang ila isulti, dili siyang ila buhaton. Mayo lang musulti, apan wala sa binuhatan. Mangutana sa Ginoo kanunay nindot ang ilang intensyon, apan dautan ang ilahang huna-huna. Diba? Hiwi yung kayo ng mga tawhana. Karon bisag sa atong ebanghelyo nang utana sa mabanaw bang patay, wato na sila nang utana para maibawaan nila, oy kibaw na sila. E ganahan nila, bitikon nila tong Ginoo. Kaya di man sila ganahan sa tong Ginoo. Tanawang pamatasan, wa gyud perting hiwian. Ila mga igsuunan, doon natay mga hiwi kayong pamatasan. Bisa kung saan ito kasimba dere, ikabot sa balay, hiwi lang gihapon. Mura tag samin, no? Ato ipakita sa bang tao, mao kani kita, apan sa tinuod, dili na mao. Magigsunan, dili na kalikay sa Ginoo, kay mao ang Ginoo, kunon sa isud sa imong kasing-kasing. Kaigsunan, panahon na, magbag-o ta, dili na nato paabuton pa ang panahon na dili ta andam. Mao kini ang panahon atong usbon ug wagtangon ang atong personal na mga interes, ang atong mga daotang ambisyon, ang pagkahakog sa gahom, thirst for glory and prestige. Wagtangon ang korupsyon, panikas, ug uban pang mga butang na dili pagsunod sa balaod sa Ginoo. Magigsunan, dili na kahibalo kung kanusa moabot ang Ginoo sa tong kinabuhi. Kaybaw ta? Kaybaw ka? Kaybaw mo? Ang tubag, dili. Busa, magpuyo ta og kinabuhi na mabinungahon para pag-abot sa ato ang Ginoo o pag-abot sa atong kamatayon. Ato madawat ang mainit na paggakos sa Ginoo ngadto sa langit. Di ba mo manay gusto nato, di ba? Ngano nang utana ang mga Saduseyo, amot lang sa ito nasud siya. Una, ganahan sila bitik-bitikon si atong Ginoo nga masayop. Siguro kay bawsad sila, mungutan na kay ngananan sila na itubag. Unsa ka naman tabo na ako, no? Kung matay ko, no? Ibaw mo sa makasasala man sila. Oy, pag-usab. Mo na mga kigsunan. Siguro mo ni sa kabutang na ato ang pamalandungan. Karong Nobyembre, di ba? Bulan sa mga patay. Dili lang bulan sa patay, mao sa ning panahon nga una-unaan nato. Giunsa nato ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa tua. Og nagpahinumdom nato ang kamatayon para sa tanan. Busa, dili na nato huwaton ang panahon na wala natay panahon. Pag-andam, gawa takibaw kunusa, muabot ang Ginoo sa tuang Ginoo. Palihog manindog ang tanan.